Ya, kita naman yung kanil dito. Ibalik mo to sa sila, ha? Ya, ang mga kanding. Tuwa dito. Ano yung pangibutangan nila? Upat lang yapon to. Upat lang yapon. Ang tulo. Bukang, wala sila gilain na usa. Sa upat. Wa man. Sakto gyud akong unahon ba. Na gisigulan nila og tulo ka kanding aron sa pagpalipat na to. Maayo ni partay. Katong tulo ka kanding ato tong makuha. Tulo. Di lagi ta kasiguro og haya na. Upat ko na sila. Nang naupat atong kuwaon. Mao bitaw ato tong giplano nga. Umatyo na tong duha, pero sao man. Kadingandaan mo kayo, di man madutlan. Mo lagi yung tatada. Kalibog naman yung maayo kami. Yung sao man nga. Palpak man tong trabaho. Pero, nagduda ko ba? Suman. Mugra mag... Wa ta kaigo ato. Baba di ay. Kita ka itong pag-rak-rak na to. Tanaw na yung mga bala. Siyawan pa ta. Sao lagi na. Wa akong kunting tuwan ni Part. Atong balik ko niya. Kinanglan. Siguroon yun na to. Napapatay na to ng duha. No ba? Huwag ninyo hinungdan. Hapit na lang mabuslot ni ako ang tutunag hinuyop sa pito. Huwag yung mo galungog. Ikaw, Liwan, di balik ka. Naniko po, Chip. Uy, huwag ko isubak sa utan. Isubak sa utan. Sunod ba? Makadungogan mo sa kumpito, panaganda yun mo. Yes, sir! Yes, sir. Di na, sip. Out, sir! Otsip. Bito. Kantong wa din ilista ha kay ako tong silutan. Painitan ko tong 24 oras. Yes, sir! Di lagi na sip. Chip! Chip. Gila, Chip. Ako lista, Chip. Unom to sila, Chip. Si Torrebias, Robin Hood, Butikul, Charito. Andot. Kinta? Andot. Solis! Andito sulis. Chip. Dua chip. Tenggagan penuh susungan. Unsa? Dua tuloy namusil ba? Namusil. Pas mo. Ayo pag tinalungan. Di mo pa rin sa inyong hipida nga isog kayo. Naman. Amino na ko murag delikado magprakrakan lag usab. Ano naman? Siguro di ko nga kapangandam na sila. Nya. Ay mayog karong gabi na to buhaton. Ginanglan karon na yun. Makatago niya na sila. Hinahinay lang partner po. Ato ni plano wag mayo. Kaduway ni. Sige. Muli lang siya ta. Kano? Ay palabig padas kainit na mo. Part. Delikado ta ni Part. Murag kita ituyo ani. Tanawa. Nang lihok na nala batok na to. Ada sakit kudungkan. Basta ni mo Osman. Hoy. Ngapa balik ka malungan mo? Jagan. Chef. So di ani ka chef. Chip, lagi. Oh, chef. Nasi armas. Nakatunda. Armo to ni. Armas na kamot. Hilom niya. Chip. Katungo sa Chip. Kosong kay murak-rak yang armas, Chip. Bitaw chef. Ayaw mo kahadlok. Ipakita na to ang atong kaisog. Ipaglaban na to ang atong yutang na tawhan. Matra ka ta. Sige, sa iyo nang natawhan. Mata ka ta. Sige, pamunit mo ba to?
Amon mo mga bato. Ay, Una, sip! Sip! Batak ba to, Sip? Bila, Sip! Bato, bato. Batip. Sige! Atak! Sunod mo na ko. Mabuhay si Chip! Mabuhay si Chip! Yeah! Hungol na yung gibuhat. Uy, Namalik ay. gusto ha? Atiga po na yung trakan. Advance sa binibugay! Gusto ka ka-advance, sugat tao! Bawiun din ako. Kaya ako ning anak. Unsa? Doon na kikipalamoy ani? Kaya imo ni siyang angkunon? Ikaw lagi ka pakauntay, imo lagi ning anak. Pero may katungod ko ini. Banam ko, kasal ko bi. May katungod ko bubawi ani niya, ako ko ni siyang asawa. Dili! Dili ko na ihatag nimo. Kung mamugos ka gani, tingalig kit-kiton ti ka. Matoy, do not talk. If you love me, don't leave me. Sawa man ani ron. Iyam ka bawion. Toy. Ay, bawi. Ay, Dili! Kisa yung palabihon. Si Matoy o ako? tay, saan man na tay? Ay, asba naman ako si Matoy. Bisan pa! Aridyo ka na ako. Imo ko biyaan, kaya imo kong amahan. Pero di man ka na mo biyaan, tay. Kuyugon man ka na mo bisan asam eh. More! Oh, more pa. Sure! Sure ka, ayo. Promise! Promise, Jude. Bitaw tay. Ikuyog yung kanamo tay bisag asa mi. Nahugtag 3 become 1. Tay, sugot na lang, tay. Di mo sa mahimo na magbuwag ning Matoy, tay. Minyo na gud ming duha. Medyo ko ganahan na mupili ko ninyong duha. Pareha ba mong importante sa akong kinabuhi? Sige na lang, tay, eh. Sige na, tay, ba? Kuyog na lang namo, ba? Sugot na lang ba? Nindot na magkuyog tong duha. Sige na tay. Kuyog lang gud. Ano tay pag-uban tag tulo? Oo. Gina. Sige na, tay, ba? Sugot Be a good ko. girl ba? Lak, Tay. kuya mga sininakaw. Tay, ha? Pauna ko, tay, ha? Sugot na Ginagawa ba? ah. Di ko ganun mag-inusara ka, good. Pauna ko, tay, ha? Tatay, oy. Tay. Ano yung nakinap ay gud? Kuyog lang ko namo. Ito na, tay, oh. Buwan na. Ano, yaon ba na ako lang malikon? Naghanay ng mga sinina tay. Kuyog na lang. Ano? Salamat, tay. Tara na. Kampay, biyanin mo, ibalhin ka ni Eusebio say malalod, no? Dapat niya. Ang kondisyonan sa ko ba? Maumituhan ako silto? Ah, mao di ay. Kunya, pasagdan lang minimo diri sa buhatono na to, dre. Di pa isag. Ano naman layo ta dali. Pero hindi na mag-ik. Paminaw na yung sermon. Kay badlungon masag ka kandako. Badlungon kay kandako, di ka patuwa mo sa ko istoryaon. Ang nawaw. Usa na ba? Nagmalan ko ng firme. Malon. Magaya sa day! Ah, kay mag ang imo una-una, imo rin kong kagalingon una-una, perme. Wa ka magulala sa pamilya. Kausat, pugong-pugong sag ka. Magusto sa tao gawin nga mahuman niya yung gisugo na to. Matuman niya yung gisugo. Nga tanan, balay, dali. Matilok na itong inspeksyon. Bitaw. Palihukon. Ang tanan laki, dili mga babae. Si babay. Babay? Kita tanan. So na, nari-exempted din eh. Sinted ka karon, pataka kag litok na. Pareha Kanya, na. apil din na nimo si Flor ug si Helen. Sa ato pa, hasta ko, apil ko. Sting! Wala, langkata lang. Pila Babae, pila- lalaki, apil! Samtao kay. Kaya sa mo taong si exempted. Singtib. Unya, Oh, sa to, exempted. Oh, exempted. Exempted. bahala ka dyan, basta ako di ko mapil. Suluhan na dito panguting kay na makabalay din na tanaw na to kisay maputlag liog. Buang benan. Na sige, di magkamo manabang. Ako na lang ko sa ini mo adto. Lakaw! Liho. Oh, tama mo hila ka? Ha? Wa, may katawa. Napag nakapalabad sa akong
Sus, may parok ng uhoy. Iparok. Kung saan na problema na sad nimo nakalabad na sa imong og dugang. Ang imong anak, silin. Nganong problema ho naman sad nimo silin? Nakadungog na ba ito ka sa gisulti ni Sir Marlon? Nga ipiyan na na niya silin? Nga siya na rin makuha gatod, kuha, gikan sa trabahoan? Ikaw ba? Amahan man ta ka, gamitan nimong utok. Kay ba siguro ka, oy, ug unsa lagi buhat ni Marlon? Puro na ambot lang nimo. Wa ka magunahuna. Binuala nang iya ha, para nilin. Ikaw mo salong lang ka kuno sa isugo niya. Kay ug di pa ka Bogo siguro ka kay di makakasabot sa ako istorya nimo patingilin. 1+1. Panalip di mong anak. Kay ba ka gusay unsa niya una ni Marlon? Puro na binuangan na niya silin. Kaya ba ito ka nga nakagusto ng tawanan sa atong anak? Nakagusto, pero gamitan mo utok. Kita mismo mga ginikanan. Maoy mo panalipon sa atong anak. Di kayo mong basagan lang dito, Marlon. Lord. Malord, Talagot ka da. Huh? Ay ko ka na, ha? Ano, wa Imbes matawag ko magpanalipon kasi mo anak, magsige no kag sanong ni Marlon. Ay ko ka na. Ano, makumadayon sa himalahan. Inaunsa gali na itong anak nyo. Bantay ka lang yun. Oh, gali. Bantay ka lang, utang-utang yung ka. Malalot. Oh, ay pa si Lord din na kayo na maminag Lord mo. At puro na binuang mo ha.